So sa mga senior citizen, you are provided by the government. Unya ang kining senior citizen, Mike, ako sa ni istoryahon. Okay. Og hurawon mo kamong mga naka-beneficiary sa kanang 4-piece, Yes, 4-piece. kay ilang ipamulitika. Ayaw mo kahadlok, ari mo nako, kay ang kwarta nga inyong gidawat, dili gikan sa munisipyo. Walay kwarta ang munisipyo because it is Congress. Now, being a member of this Congress, I am part of those who approve the funding for the 4-piece. Kami ang nagkuan sa kuan nag-approve sa kuan kwarta para ihatag sa 4-piece. So kamong naminaw karon nga mga beneficiaries sa 4-piece, mas mahadlok mo nako kay kami ang nag-appropriate. Klaro kay na Mike. So walay kalabutan ang mga mayor, walay kalabutan ang tanang mayor sa tibuok probinsya ng Davao del Sur or sa tibuok Pilipinas, because this is appropriated by the national government under the approval of Congress and the Senate. So Yes. klaro kay na Klaro. siya, klaro kay naman goy uban, Mike, ilang ipamulitika. Ang akong tabahoon ang mga developmental projects nako, like the school, unya sa ilang kakuan, Mike, kasina, hasa ang akong Digo City Igpit National High School, daghan na kay ang tag-iya. Only lang nga dili nato ma-turnover karon tungod sa COVID. Tungkol sa COVID. Oo. Pero later on, i-turnover ginako, unya di ko mangimbitar nila kay wa man sila labot. Unya ikaduha, Mike, kanang like for the case of Marawer to Sitio Baroring, way labot ana si Wantoy, ako na. So ako po ni i-turn over ug wala na ang COVID, mawala na, ma-left na ang lockdown. Oo. Karon, of course, I have to abide with the executive order issued by Governor Dodo Cagas. So, osbon ako sa senior citizens, grabe na ang among gihatag nga benepisyo ninyo. Lihok mo, adto mo sa tinuoray nga mo assist ninyo, kay aron maka-avail mo aning kuan, kining madawat ninyo. Like for example, karon akong helper, Mike, akong gipahatod sa pick-up, kay nawag dito sa sulop ni. Sulok. Okay. Nanawaga ang iyang amiga sa sulop nga makuha na nila ang kwarta sa senior citizen nga ilang dawaton. So akong pahatod sa pick-up aron makuha niya. gid niya. Kay sayang man kaayo nga dili niya kuhaon. Correct. So tuwa siya karon ang akong helper si Rebecca, kay aron makuha niya og unsay iyang kuhaon nga benepisyo para nila. Kay gikinahanglan gud nila nang utang sila og kining single motor. Kamo nga way pa mo nakahatag og kaayuhan sa mga senior citizen og aning uban pang mga funding gikan sa nasyonal. Abagi ninyo, ayaw kay mo pamulitika. Kay ang mga tao, mahibaw na sila kung asa ang kwarta gikuha. Like for example, the amelioration nga gipanghatag karon sa munisipyo, dili man na ila kwarta, Mike. Dili gyud. Oo. That is part of what we approved during the telefrontier nga kuan first time ini happen nga ang session Session. gipaagi og kuan Internet. Unya ang boto sa namo, Mike, through internet sad unya Internet, nakoy nadawat dinhi nga unsay nga ani kanang message matud pa ni Assistant Majority Secretary sa Congress Okay. nga nadawat niya ang akong boto nga nag-approve sa gipangayo ni Presidente Duterte. Okay. Meaning ang part ani ang amelioration. Amelioration. Oo. So dili na inyong kwarta, dili mo magbuot kamo mga mayor. Unya Mike mo ni balik-balikan ni nga ang amelioration dili sa syudad. Dili sa LGU, Dili sa... dili. Oo. That is part of what we approve Yes. nga among gihatag ni Presidente Duterte kay nisabot mi sa atong presidente. Ang senior citizen dili sad na inyong kwarta. That is approved and appropriated
by the members of Congress. Dili kay ako lang, but ako specific Mike, na daghan kay ko gi-author regarding the senior citizen.